Ano daw nga gamay ra daw sila. Ang tubag ana kay gamay ra gyud mo ug dili gyud mo makaangkon og makasubay sa gisultis Ginoo nga ang magpabilin ka nako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Ay na yung justify pang sigpit ang ganghaan. Dili gyud mo iya na Ginoong Kristo kay wa mo muna mungag daghan. Ang balaang kasulatan mismo nagsulti taga-adlaw nagadugang diha sa iglesia nga iyan ni Kristo. Ang mga na-convert 3,000 daily, di man kag 3,000 every day. Kunya ang edad sa iglesia ng gitukod ni Kristo not less than 1,920 years old na. Di ka na siya managhan. Kung dili managhan ang iglesia ng gitukod ni Kristo, ang mahitabuan na failure si Kristo. Failure ang Ginoo. Nga niingon sa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. O ang gipadayag kapitulo 7 ang naa sa langit, ang mga nangaluwas dito, nagikan sa mga nagkalain-laing nasod, dili maihap. Di man kag di maihap. Nyo ka mo, maihap mo. Pero ting layuar nyo tinae.